Kini ang Atraka Balita 943. Dagong pasalamat ni Barangay Kagawad Ricky Tabalok sa Barangay Manipis ning siyudad sa Tanhay. Nakinsa nakadawat kagahapong adlaw og jetmatic bomb gikan ni Tanhay City Councilor Regalado Tikboy Salma. Si Kagawad Tabalok nalakip sa kini sa pahat nga nadunaran og jetmatic bomb ning bulan sa September ning tuiga. Naisayran nga ikatulo karon niya ni hatag og jetmatic bomb ning bulan sa September mao kini ang bunga sa iyang panaad nga mo serbisyo gyud sa katawhan, ilabi na kini nga panubig. Sumala pa ni Kagawad Ricky Tabalok nga problema gyapon silang tubig sa ilang dapit. Gani bomba o puso gyapon ang ilang gisaligan gawas ng sa tubig sa water district apan tungod ni ining hinay ug agas. Maong si Kagawad Tabalok dakong pasalamat ni Konsyal Tikboy Salma tungod kay ang iyahang karaan nga jetmatic bomb nga gubaon og karon mailisda na og bag-ong jetmatic bomb nga gidunar ni Konsyal Tikboy Salma. Ania ang iyang pamahayag. Tagdaya sir, ako diya si Ricky Tabalok, barangay konsyal sa Barangay Manipis. Okay, so kung jetmatic bomb nga gidunar sa kagaling panulan ni Konsyal Tikboy Salma, unsay hintabuan ni ron Konsyal nga nakapangayo kay nga jetmatic problema kay tubig dito? Oh, problema gyud niya. Wala na ako damha gyud nga maka tagaan day ko niya. Night time nga nakaibalag mi, nanguan jud ko niya nga maka istorya ko na nga Konsyal pasig na kay puso dito karon kay na atlan jong naapod pero gawlat-hulat po ko gamay kay dili man nato madali siya. Nga nadayon pod. So karon adlaw na kuan jud ko niya ning puso karon natagaan jud ko niya. Muna Tikboy nga Konsyal salamat kayo kay kini nga among puso Sir Ronle. Nanis likod sa akong balay dayong pang makabinipis kuan ani usa, duha, tulo, mga upat ka balay. Karon nya na ako idang puso ito nya gakawil-kawil naman taon. Kani siya ako ni siyang isuple, ipulira. So wala ra kay kinahanglan nga tubo ra dugang kanan dai. Wala ra ito bo. Wala ra ito bo. Kini ra siya isuple ra gyud. So gawas sa source niyong tubig nga gikuhaan. Na may tubig dito sa among barangay kanang sa tangke pero wala pa naabot dito ang linya. Kay yung layo man sa amo kay naman ko sa puro 4 gapuyo dapit nya layo pa man gapaabot kapud mi ug ano sa Konsyal daghang kay salamat to din ako damha nga nakahatag jud kana ko rong adlaw og puso kay di jud ikaw kalimtan pohon kutob sa akong mahimo di lang ko maniguro pero akong buhaton kutob sa akong mahimo promise nako nimo Konsyal. Kini ang Atraka Balita 943. Siya Barangay Kagawad sa Barangay Manipis. Kagawad Ricky Tabalok sakop ning siyudad sa Tanhay. Samtang gigabot siya usab ni Konsyal Tikboy Salma ang iya nga paghatag og jetmatic bomb sa kabarangayan ang kanunay kini niyang gibalik-balik nga dili kini panghambog apan kining iyang programa ang gikan kini sa iyang kaugalingong panudlanan. Matod pa ni Konsyal Salma nga dugay-dugay na kini nga gisaad or gisaaran og jetmatic bomb si Kagawad Ricky Tabalok sa Barangay Manipis ning siyudad. Maong kagapong adlawan hatagan jud kini nga jetmatic bomb og dako kini niyang kalipay. Ani ang reaksyon ni Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma. Nakahatag na po ko dito sa Manipis sa usa kani ka konsyal sa kuan barangay sa Manipis. Kaya muna problema lagi nila ng tubig kay katong ila pong jetmatic pang guba na. Nya nagkaibalag mi nangangayo siya nga patabang siya nako. Pero muna akong giingon nga ako mutabang man jud ko. Kay kaning mga problema sa atong katawhan ning tubig. Pero di nato layo madiya-diya. Nagtagaan to na ako ni siya pero di dayon na ultima ura nga makahatag dayon ko. Okay, so Kini ang Atraka Balita 943. Si Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma padayon sa iyahang serbisyo ilabi na kini nga panubig. Kini ang Atraka Balita 943.
Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 94.